Hi, guys, ako ang part amigo. Salamat, shout out ni Cindy. Salamat sa papahuam sa imuhang bana nga re. Mag-camp tayo sa Crab Island. Nga sila Lapu-Lapu, mga ka-good vibes to. Okay. So, shout out di ay ni Bayjan, Vicky, ni Inday, Clark. No, salamat sa inyong pagsuporta. Kita-kits, update mo ha. Padong mingad to, mao ni maglakaw ko na mga 10 minutes away. Mingad to. Tag-tubig. Okay. Shout out ni Remo, Pons, Migo James, Ranil, Bayjan. So update mo na mo. Ato sa mi, kay sa isulti pa. Bati na rin napita. Good vibes lang. Batiaw. Sana all. Mga ka-good vibes. Padulong. Mga ka-good vibes, padulong naming ato sa Crab Island. Kanaog na mo. Dito na Crab Island na. Ang entrance kay 60 pesos. Dayon 20 kung mag-overnight. Ha? O, namin mga kauban din ang pareho. Ha? Dayon, tuyok mi 60 pesos po niya ang akuan. At least additional tour sa namo ba? No? Okay. So, update na mo ha. Kaya sa isulti pa. Basta daring napita. Good vibes lang! Sana all. Mga good vibes, naradi ako ang part. Naka-shoutout part. Oo, later giro. Sinumpak ko dito. Later po sinumpak. Hi! Hi mga ate. Taro mga ate. Taro mga ate. Mga ka-good vibes, nagkuhan mi, nagsugba. Subamig baboy ako ang part. No? Shout out Cindy. Salamat sa pagpahuwag sa imong bana, no? Shout out kay Charles. Salamat dong sa pagsuporta na tulong, no? Salamat. Sana all. Dayon Bayjan, Bikay, Inday, salamat ninyo, oh. Natangari ron sa kuan sa Crab Island. Okay. No, camping ito ang migo nga part, no? Part. Chela may nga rin, no? Sana all. Dayon, kita-kits kay tagigamay. Work-life balance, di ba? Pwede na. Ay, sakit pa. Basta diring napita. Good vibes lang! Mga Coco Papa, tilawang Coco Papa. Ini mga kagod, kita mo na. Kalamian ng mga kagod vibes, oh. Pwede na. Mau din mga kagod vibes, oh. Makatilaw kayo mga kagod vibes, makalimot mo sa inyong pangan. Oo na. Kung ka mo kayo mukhaon, ilisadahan yung pangan. Kaya para, kalimot niyo yung pangan. Bawo, nasa yung balikan yung pangan. Okay. Mura na siya. Kay, nagsulti pa. Basta na rin napita. Good vibes lang. Ayaw na okay, kuya, oy. Mga ka-good vibes, mga unami sa ako ang amigo. So, chicken curry, pang-light na rice, okay, og amuhang sinugba nga overcook. Ha? Pero niya po na kay arin ng daw sa sausawan nga overload ang sili. No? Nahaon sa mga kagod vibes ang busy sa mga kay sa isulti pa. Basta din napita. Good vibes lang.
ka-good vibes, good morning mga ka-good vibes. Ano ta karon no? Ana ta mga ka-good vibes nga rin, oh. No? Good morning mga ka-good vibes. Okay. Kuan silang tagamay. Si Part wa man inom good. So, ito mga ka-good vibes nga rin, no. Nato sa Crab Island nga mo nitong sunrise. Mga ka-good vibes, no, sa Lapu-Lapu. Sana all. Nga happy Sunday to all. Nga amping mo diyan mga ka-good vibes, ha. Ay, bo, hindi ko ano itong ka-good vibes ko. Atong ka-good vibes si Kuan, si kalimot ko. Ha? Oh, shout out day. Shout out din. Gini ano ba? Shout out to Del day, ano, ka-good vibes na to. Shout out sa iyang papa. Papa ni mo? Oo, siya kayo anak ni hapon mga ka-good vibes nga. Pa siya kita. Mo kanipot anak po dog Pinoy ra ni ha, pero ambot lang choy man kayo. Ha? Mga to ka-good vibes, no? Basta mao na mong morning nga rin, no? Lingaw rami. So, amping. Dayon, love you all mga ka-good vibes. Kaysa gisulti pa. Basta diring napita. Good vibes lang! Sana all. Good morning mga ka-good vibes. Mamahot ang mga ka-good vibes. Ang food na to kay grilled pork. Sobra na to nga grilled pork o ang chicken curry. Sana all. O kuhan, yan ang scrambled egg. Itlog din ako ganyan scramble. Guys, ito nga ako mga ka-good vibes. Promise, lamig na siya mga ka-good vibes. Okay. Sana all. Pero, mo na yung pinaka-best part. Kuha tayo. Mga pita. Mga pita kayo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Refreshing. Ano siya kay work like balance na mga kapatid. Sa hindi lang eh. Zero naman niya ito, no? Sana all. Sa lisulti pa! Basta di rin napita! Good vibes lang!